What's up mga mare mga pare? Asa mo tong partner? Hello mga mare mga pare! So na ana po diri ron sa kaning lugar nga nindot kaayo. So kini siya nga lugar jud na siya. Bukid jud na Init siya. sa mare, di ba nakita niyo nga murag init pero ang hangin. Daghan kayo mga pinya sa palibot mga mare mga pare. Oh, nakoy santol koyog. So nakita na jud ang amuang kinugihan. Oh, nakita na jud among kinugihan mga mare mga pare. So mauli siya ang yuta. Oh, mao po na yung mga tanom. Ano yung mga tanom? Ug ang mga kuyog Itoyok na to, nasa likod. itoyok na to mga mare mga pare. Sige. Kita mo na sa pinya, Ano yung mga pinya? Daghan kay pinya diri. Oh. Grabe. So manabi jud ka diri kay sig pahubagon ay mga bil, imong dila, imong baba. Oh, ka patakak pangiki kana imong gamay, kana imong gamay man nya, mabuyagan ka budako na. Isod kaayo. So kini mga pinya oh, sus mga pinya oh. Kaya na sa pinya mga mare mga pare. Kumutubo na mumunga na ng mga pinya mga mari mga pare. May mo na sa pineapple. May mo si pineapple. Kung isulod ba dyan na sa katungkuan, Lata. pineapple. May mo na sa Monte. Ah, Del Monte. So, nindot kayo diri oh, mga mga gangis ra madunggan ng mga mari mga pare. Mga gangis ra mga madunggan. Grabe, makita dyan mo ang kamingaw sa lugar. Sus, nindot yung kaayo diri eh. Karon nga panahon na ayaw siglaglag gumol kayo kay dili ka safety, dili ka mulaag kay. Oh, sus. Wan kaayong palibot kanang linong. Pwede ra ka dili mag face shield, pwede ra po ka dili mag face mask. Uy, naaday ko'y kuyog di ay. Mara si Chase me, ang German nga bata, gwapa ba yan ang bata? How to speak German in good morning? Dr. Morgan. O sa Bisaya sa waktit. Utan, kakagutan. Sabaw ang paborito? Wala sa sabaw yung paborito ng utan. Tawag sa ilas. Ailas! Dito ko yung dani. So ang usa ka foreigner wala nang kuyog. So makita din mo ang lugar diri oh. Sa bugnaw. Bugno ang hangin. Bugno kay ang hangin gusto nako ipa-feel ninyo ba? Gusto nako mabatyagan po ninyo ka bugno sa hangin diri. Tang buanga. Ayun ang manok ari. Salamat kay mag-picnic diri mga mari mga pare. Bukid, basta pangalan niya Bukid. Bukid di siya. Mayroon din siya, nindot siya. Mara si kuan si Princess Me. Paraiso ni Maymay. Paraiso ni Maymay. Oh, manok. So, nami diri ron. Paraiso ni Maymay, kuyaw ang pangalan no. Sus munggawas sa dira mga kuan kana mga dingon nato. Si So dapat diri oh. Hi Sian, hi. Hi, si hi. Hi. Sunindot jud kayo diri mga mare mga pare. Basta ako sulti ninyo mga mare mga pare. Ay mo kumpiyansa diri o pangihi kung gamay inyo ha kay mabuyagan niyo mo dako inyo ha. Unya kuya pud na kung dako inyo ha mabuyagan mo gamay inyo ha. So dili niyo mo patakag pangihi diri mga mare kay lisod na kayo kung makasala ka diri sa bukid kay mga jud pasaylo sa mga kuan. So manabi ta tabi sa mga dili makita, tabi ay mabuyagi ha, ay mabuyagi kay bag-ora ko diri. Pasensya kayo mo kay saba ra kay ko diri pagabot. Tabi sa sawang kuan. Para bugnay. So, nindot jud kayo mga mare mga pare no kung naa ka sa bukid labi na ikaw na-experience ka nga puyo kag probinsya, ma-feel jud nimo unsa ang bukid, lami jud kayo ang bugnaw sa hangin. Ma-feel jud nimo probinsya. Okay. Kaya saan probinsya kay wa kami probinsyano. Karon ako diri kanang German ako si Kisa pangalan nimo? Dodong Kulot. Alright. Mao siya ganahan siya mag-vlog suportahin ninyo si Dodong Kulot. May buhatan ako ng Facebook page. Unya, mastorya si Dodong Kulot. Storya Dodong Kulot. Mag-vlog tawon. Ay tigado kayo. Pinatay palit bugas. I-like ko ninyo. I-follow ko ninyo Dodong Kulot. Suportahin ko ninyo. Nanami palit sudan. Oh, ana. Sumali si Dodong Kulot mga mare mga pare atong suportaran kay para na ako na siya bretog bugas og sudan. Dong. Vlogger. Ngano naka-decide man di ka dong nga gusto ka mag-vlogger para unsa? Daghan jud ko sa makapalit ko sa nga pagkaon. Wow! Unsa pa jud? Unsa pa jud? Unsa pa yung bato Gusto kung niyo? dagar kwarta? Oh, Kaya maghatag jud mga tao.
Mutabang ka sa mga tao. Oh, Karang mga karang pobre. So dapat isuportahan din nato ning Yes. si Dudong Kulot kay mara si German nga Bisaya. Oh, don't forget So ara sa don't forget to like. Ina sila. Don't forget to like my FB page. My FB page. Dudong Kulot. Dudong Kulot. Alright, thank you. Thank you guys. Thank you guys. Love you all. Love you all. Alright, bye-bye. Bye-bye. Bye mga pare. Si Dudong Kulot. Alright, mga pare. Mana jud mi sa mga nga pagsusuroy diri sa Sa bukid. Bukid. Naraming gilantaw nga yuta. Oh, bukid. So nagkikisalamat sa suporta og sa inyong paglantaw sa mga video na mo ni Figure og Labi na sa mga OFW. sa mga taga Cebu, taga sa Mindanao, Visayas tanan, mga Bisaya hurot, Bisaya. So tagang isalamat kayong tanan og sa suporta ninyo nga way puas nga kuan. Salamat kay mga mare mga pare. O kaya mo kalimot og subscribe sa YouTube channel Big Bitukatan ang Figure. Figure. Bye-bye. Bye.